Mga sakop sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority, Anti-Sidewalk Vending Task Force o kapulisan sa mong dakbayan nagpahigan og clearing operations sa Natalio Bacalso Highway habi sa Barangay Tabunok o ingon man sa Bulacau area. Adunay live update si Chona Carion. Chona? Yes, Bob, giawhag usab ang mga business establishments sa dapit nga hawanan gyud ang ilang tugkaran o ang ilang atubangan aron sayon ra makalusot ang mga tawo nga mangagi. Gipanghawanan nila ang nakababag sa mga sidewalk kaysa maong lugar na himutang ang mga dagkong tindahan nga dasukan sa mga tao. Pagpangandam na usab kini sa pagpatuman sa no left turn policy nga manukad gikan sa Barangay Linaw, Tabunok ug Bulacau sugod ugma hangtod na sa Disyembre 31. Nabantayan nga ang pag left turn ilabi na padung sa mga dagkong tindahan makamugna gyud og bagang duot sa trapiko. Ang mga tagduma sa establishments gipahimangnuan nga dili gyud paparkingan ang ilang atubangan aron hapsay ra ang pag-agi sa mga tao. Kinahanglan nga ang usa ka tindahan nga dunay naka-generate og daghan nga mga tao, kinahanglan clear gyud ang iyang atubangan. In case of emergency, dali rang makagawas ang mga tao ug way maka-obstruct. Pabutangan gyud og police during peak hours unya aggressive gyud ang presence, meaning not just like ordinary patrolling, but they will be bringing with them power firearms in order to show that those who are planning to do bad things will not be safe here. Mato ni Tubulak nga matag karon og unya mususi gihapon sila sa dapit aron ipatuman ang clearing operations. Gubon gyud og sakniton ang mga nakababag sa kadalanan. Kini pag-clearing nato karon dinhi is kanunay na gid ni. Yes, Bob, kining no left turn policy ipatuman ng kini during peak hours. Gikan sa alas 6 sa buntag hangtod sa alas 8 sa buntag samtang ibalik kini alas 5 sa hapon hangtod alas 7 sa gabi. Bob? Thank you so much, Chona Carion, sa imong live report.